Sagol ang kahadlok, kasubo o kabalaka. Sa kahimtang sa iyang mga kababayan sa Surigao City ang nahimong rason sa pagpadala og sulat sa ato diri sa Bisaya gyud ni Kirby Payospos Cosep, usa ka sangguniang kabataang kagawad sa barangay Canlanipa, Surigao City. Karong hapon atong sayron kung unsa ang rason sa iyang pagpangayo og tabang. Dili para kaniya, kundili para sa duwa ka pamilyang nanginahanglan. Ato kining tan-awon. Dear Secretary Martin Andanar, maayong adlaw diha kanimo. Kini di ay si Kirby Payospos Cosep, usa ka SK member sa barangay Canlanipa, siyudad ng Surigao. Usa tuod ako ka avid viewer ng Bisaya gyud ug PCOO Facebook page. Nagasulat ako kanimo, Secretary. Gumikan kay nakahinumdum ako kaniadto sa imong live stream mahitungod sa Operation Tabang na diin matud pa ninyo ni Senator Bongo nga kung adunay nanginahanglan og tabang inyong paningkamutan pagtabang, ilabi na ang mga kaigsuonan tang Bisaya. Niadtong Hulyo 14, tuig 2021, nagpadala ako og mensahe sa Bisaya gyud Facebook page tungod og aron nga kinasingkasing nga moduol sa imong buhatan aron nga iduyog kanimo ang kahimtang sa duha ka pamilya nga diin nawad-an og panimalay gumikan kay sa wala damha. Nahagsakan sila sa usa ka dakong punuan sa duldol nga kahoy ngadto sa ilang puloy-anan. Resulta nga didto nahidapat sa duha ka pobreng balay nga gipuy-an ni Mrs. Lorna Cabrera ug Mrs. Remedios Alciso nga usa ka lumad nga taga Puro 4 Don Julio, Barangay Canlanipa. Secretary, si Mrs. Lorna Cabrera, 50 anyos, usa ka byuda ug nanginabuhi lamang sa tabuan, isip tighinluay ug tighugasay ng mga gulay, lamas ug mga prutas aron nga i-display sa iyahang amo sa maong tabuan sa siyudad ng Surigao. Sa pagkakaroon, ang kauban ni Mrs. Lorna mao ang iyang bunso nga anak ug ang iyang live-in partner lamang. Samtang si Remedios Cabrera Alciso, 28 anyos, nga anak ni Mrs. Lorna Cabrera, may bana nga tricycle driver ug dunay 3 ka gagmay mga anak. Usa lamang katindera kung magbalantay sa usa ka tindahan suyod sa merkado publiko ng Surigao. Secretary, akong isaysay kanimo ang panghitabo sa maong wala hibaw-i nga trahedya sa ilang pamilya. Niadtong kaadlawon sa Hulyo 14 ning tuig 2021 sa adlaw Miyerkules, sa dihang ning bundak ang makusog nga ulan nga ning lungtad og duha na ka adlaw. Samtang sila himbing nga nangatulog ug sa wala damha nga ning lapaw na sa ilang salog ang tubig nga gikan sa kanal, nga diin rason nga ning humok ang mga kalapaan ug miabot gayud sa punto nga kalitla nga natumba ang punuan sa kahoy nga duldol nga matud pa labay kung kuyang 40 anyos na ang maong kahoy ug didto na hitumpawak sa ilang mga balay. Hinungdan nga diin nawad-an silang kahuy-an. Niadtong higayuna, Secretary, dali-dali nga misyagit sa makusog kayod na boses si Mrs. Lorna sa pagpamasin nga dunay makadungog ug makabati kanila kay silang tanan nadatugan sa mga haligi, atop ug dingding ilawom sa ilang balay. Ingon usab ang pamilya ni Remedios Alciso nga dunay mga anak nga nadatugan usab sa ilawom nga naa pa sa pangidaron og 5 anyos, 3 anyos ug usa ka tuig kapin pa lamang ang kamanghuran niini. Secretary, niadtong panghitabua dako gayud ang pagtanguingoy ni Mrs. Lorna ug Remedios sa ilang padayon nga paghilak gumikan sa kakuyaw ug kahadlok niini. Apan mapasalamaton gihapon sila kay silang tanan buhi ug luwas lamang
Apan nakaangkon ang pipila kanila og mga samad, pangus ug bunog sa ilang mga kalawasan. Apan dili gayud mawala sa ilang hunahuna ang kakuyaw nga matud pa nila wala sila magtuo nga mabuhi pa sa maong trahedya. Secretary, sa maong adlaw ni anang panghitabua, personal ako nga mibisita sa maong lugar. Ug didto akong naabtan nga grabe gihapon ang ilang hilak kauban ang mga bata nga nanghubag na ang ilang mga mata. Gikumot gayud ang akong kasing-kasing sa nahitabo kanila. Gumikan kay wala na gyud nahibilin sa ilang mga nangapundar. Gani pipila ka baro na lamang ang ilang gigunitan. Halos wala na'y boses si Mrs. Lorna Cabrera sa dihang ako siyang naistorya ug nagsaysay sa maong panghitabo ug sa iyang pagpakiluoy sa mga barangay officials, mga surigawnon ug sa tanang ahensya sa gobyerno na sumala pa sa iyang panawagan. Mangayo sila og tabang gikan kanila tungod kay wala na sila'y kapuy-an, wala na'y pagkaon ug wala na'y kaptangan na mapuslan pa kundili ang ilan na lamang kaugalingon. Ang tibukanay nilang balay nadugmo ug nahagba gayud sa lupa. Matud pa ni Mrs. Lorna sa iyang katapusang mensahe nga nagaingon, maluoy taon kamo Curb sa amo sitwasyon kuman. Haman kami muduol kuman na panahon, nanginahanglan kami sa idyo kay dili namo makaya kung kamera. Lisod na gani ang among kahimtang, mas naglisod pagadyod kami kuman kung unsaon namo pagbangon pag-usap ug kung hangtod kanus anabud kami makasugod pagbalik. Secretary, sa pagkakaroon, anaalamang sila nagsilong og temporaryong nagtukod og barong-barong gamit ang mga ginagmayng butang nga mapuslan pa, dapit lang gihapon sa guba nilang balay. Manghinaot unta ako, Secretary Martin, nga kining akong sulat mahatagan og pagtagad og tumang atensyon, ingon man nga padayon lang gihapon ako nga magaampo sa labang makagagahon nga magahikap siya og mga tao nga andam nga mutabang ug muduyog sa ilang mga panginahanglanon karon. Hinaot pa unta nga kining akong sulat mahidangat ngadto na sa mga nasyonal nga ahensya, ilabi na kan Presidente Rodrigo Duterte ug Senador Bongo. Pinaagi usab kanimo nga andam unta mutubag sa ilang mga pagpakiluoy ug pagpakitabang, ilabi na sa atong mga kaigsuonang Bisaya. Daghang salamat kaayo, Secretary. Kaninyo matinahulong, Kirby Payuspos Cosep. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun!